Hope broadcasts everywhere in the world with 10 global channels and is affiliated with more than 50 production studios on 6 continents. The result? Hope Channel provides a diverse programming mix in many of the world's major languages. Hope is more than great television. It's a donor-supported ministry that's part of an international family of educational institutions, churches, retail outlets and hospitals. Welcome to Hope Channel. Gala, kumusta og maayong gabi kanatong tanan. Kalipay nato nga sa makausapa kini nga tulumanon mahimong kasalo ninyo nining mga taknaa sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan sa unsa ninyo karon nga mga buluhaton kung sa inyong mga paghikay sa panihapon o sa inyong mga diha sa inyong mga sala. Kauban ninyo ning taknaa higala ang Hope Channel South Philippines nining tulumanon pangutana pastor. Kini nga tulumanon higala gimugna alang kanimo kun na kay mga kalibog, mga pangutana sa mga espirituhan ng mga butang gikan sa balaang kasulatan atong pagatubagon o atong gipasalamatan ang inyong mga pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon gi-address ninyo sa pangutana pastor South Philippine Union Conference aron sa pagtagad niini meaning taknaa higala kauban nato si Pastor Chris Bacalares, ang atong Ministerial Secretary at the same time ang atong Communications Director sa North Central Mindanao Conference. Mayong gabi kanimo, Pastor Chris. Mayong gabi usab, Pastor M. Mayong gabi usab sa atong gasunod din atong programa Pangutana Pastor. Kami naglaom nga nakamus mayong panglawas. Andama inyong mga ballpen o papel, isulat ang bersikulo. Tapos programa, basa pagbalik aron sa pag-confirm nini. Alright, higala. Dili tungod nga kami adunay otonomiya sa kaalam, sa kahibalo, apan binuklad ang balaang kasulatan, giya sa gahom sa balang espiritu, pagatubagon anyong pangutana higala, o at least adunay gihapoy mahimo nimong kaugalingon nga research diha sa imong Pinoyanan kung aduna kay balaan nga kasulatan. Sa atong pagpadayon higala, magaduko kita sa atong mga ulo alang sa pagampo. Dalaygon og balaan mo ga Dios nining taknaa. Gibati na mo nga kami anaa sa kagutom o sa kauhaw, dili sa tubig o sa tinapay, apan sa pulong. Busa o Dios ninintak na, gumikan sa mga gipadangat nga pangutana sa imong mga kaanakan, dinhi sa Hope Channel. Amo kining pagatagdon o Dios, respetuhan ang matag pangutana nga miabot diri o gikan sa balaang kasulatan, mahimong tubagon ang ilang pangutana. Tagai kami nining kabihuna o Diyos o katagbawan sa katamis, sa kagamhanan, sa pulong. Nga diin nining taknaa. Dili masayang ang among panagdugtong. Mausa kami ning taknaa sa katamis, sa pulong. Amo kining gipasalamatan nga higayon o Diyos sa ngalan ni Jesus manluwas. Amen. Amen. Alright, igala, kung galing ang atong usa ka takna nga tulumanon sa pangutana, Pastor, kulang alang kaninyo magapabati kamo sa inyong dakong interes sa dugang ug baslaom nga pagtuon sa balaan nga kasulatan. Magapadangat kami kaninyo og mga Hope Channel representative aron nga mohimo og mukandak og dugang pagtuon diha gyud mismo sa inyong Pinoyanan. Sa kasamtangan atong tubagon ang mga pangutana nga inyong gipadangat dinhi sa atong buhatan sa South Philippine Union Conference Hope Channel, Master Sun Avenue, Cagayan de Oro City. Unang pangutana, Pastor Chris, atong tagdon. Okay. Gikan kang 9767. Matod pa niya, good evening, Pastor. Sa Revelation 20, verse 6, naghisgot man ni og first resurrection. Pangutana, Pastor, unsa may ilang buhaton atubangan sa maong kahimtang? O kung naa first resurrection, posible po nga dunay second resurrection. 9767, Pastor Chris.
Daghang salamat niya ni 9767 ini mong pangutana. Ato ni konsideran kani imong gingon dinhi ang first resurrection o kining gitawag nato og second resurrection. Bueno, ato ni siyang kaplagon kani imong bersikulo kapitulo 20 bersikulo 6 sa pinadayag ug atong basahon. Nagingon dinhi sa 20 bersikulo 6. Ingon siya: bulahan ug balaan ang tawo nga makaambit sa nahaunang pagkabanhaw. Sa mga taong ingon niini ang ikaduhang kamatayon, walay gahum sa pagbuot hinunua, sila mahimong mga saserdote sa Dios ug ni Kristo ug uban kaniya maghari sila sa usa ka libo ka tuig. Aron masabtan nato binangga kining bersikulo nga imong gikuha, mo kuha tag mga bersikulo sa mga silingan nga bersikulo aron atog yung masabtan pagayo. Okay? Okay, atong unahon ang bersikulo 14 sa mao gyapon nga kapitulo 20 atong basahon kung unsa ni siya. Okay? Unya ang kamatayon ug ang Hades gitambog ngadto sa linaw nga kalayo. Mao kini ang ikaduhang kamatayon. Okay? Ang linaw nga kalayo. Unsa day ang ikaduha nga kamatayon pinangga? Mao ang linaw nga kalayo. So ang pirmiro day nga kamatayon, mamatay ka sa disgrasya, mamatay ka sa balatian, mamatay sa natural nga mga kamatayon, unya igalubong apan adunay panahon nga ikaw pagabanhawon ug mo eksperyensya sa ikaduha nga kamatayon nga mao ang linaw nga kalayo. Ang pangutana, kinsa man na sila ang muadto sa linaw nga kalayo. Now, sumaog yapon sa pinadayag kapitulo 21, bersikulo 8, atong tagdon ang gingon. Apan alang sa mga kawatan at talawan, ug sa mga dili matinuon, ug sa mga malaway, alang sa mga mamumuno, ug sa mga makihilawason, ug sa mga lumayan, ug sa mga magsisimbag Dios-Dios, ug sa tanang mga bakakon ang ilang bahin mao ang paghiadto sa linaw nga nagsilaob sa kalayo ug asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Laktod nga pagkasulti ang kadtong mga dautan, mga binuhatan, katong mga malaway, katong mga kawatan, katong tigsimbag Dios-Dios, sumala sa nalatid sa balaang kasulatan. Now, ang mga tao nga nagbuhat sa mga matarong, maapil ba sila ni ini? Pinadayag kapitulo 2 bersikulo 11. Ato kunong tan-awon ang mao nga bersikulo aron makita nato, okay? Pinadayag 2:11 nagingon, adunay igdulungeg, ang adunay igdulungog kinahanglan magpatalinghog sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia kaniya nga magamadaugon, walay gahom sa pagdaot kaniya ang ikaduhang kamatayon. So ang mga buutan, ang mga naadi kang Kristo, mga matarong, dili maadto sa ikaduhang nga kamatayon. Kadto lamang mga dautan. So ang first resurrection, Pastor Chris, walay gitawag nga classification, mamatarong. Ang unang kamatayon, no, ang unang kamatayon kay mamatay magid ang tao. Matarog man ka, madautan man ka, mudangat yun. Yes. Ato kuno tan-aw ng John chapter 5 verse 28 ug 29. Aron makita nato nga kini nga kamatayon sa permiro nga kamatayon wala exempted. Mamatarong man ka, madautan man ka, pwede ikaw diha sa mao. Primerong kamatayon. Sa permiro nga kamatayon. Ato kuno tan-aw John chapter 5 verse 28 ug 29. Nagingon diri. Ayo kamo kahibulong niini kay ang takna nagsingabot na, nga ang tanan nga anaa sa mga lubong managpakabati sa iyang tingog. This is future. Kay nag-ingon man dinhi nga nagsingabot na. So wala pa niabot. Paabuton ni siya. 29. Ug ang mga nanagbuhat og maayo managpanggula nga midanhaw ngadto sa kinabuhi ug ang nanagbuhat og mangilad managpanggula nga binanhaw ngadto sa pagkahinukma sa silot. Mauna ng ikaduha nga kamatayon. Pero ang permiro nga kamatayon, mo eksperyensya ang matarong, mo eksperyensya usab ang dautan. Okay. Tinaw higala nga pagkasaysay sa balaan nga kasulatan ang classification sa unang resurrection o ang ikaduhang pagkabanhaw. Alright, gikan kang 493. Good PM, Pastor. Ang akong pangutan na mao kini, unsay mahitabo sa taong luwas
kung makahimo og kalapasan, mawala ba ang iyahang kaluwasan? Okay, daghang salamat ni ini. Ako na matiknan na Pastor M, katong mga nangutana mahitungod sa luwas, maurag gyapon tingali ni siya nga tawhana kay concern gyud kay siya mahitungod sa kasabtan nato sa balaang nga kasulatan. Naingon siya unsa kuno mahitabo sa taong luwas kung nakahimo og kalapasan, mawala ba sa iya ang kaluwasan? Okay. Actually, mga pinangga, kung ikaw usa ka naluwas na, atong basahon ang word nga naluwas ha, Episo Kapitulo 2, versikulo 8, aron ato makitaan kung unsa diay ni ang gitawag og luwas. Okay? Episo 2:8 nag-ingon, kay tungod sa grasya, kamo nangaluwas, pinaagis pagtuo og kini dili sa inyong kaugalingong binuhatan o kahimuan kinihatag sa Dios. So it's a general pronouncement. Yes, nga ang tanan nga naipagtuo makadawat sa grasya. Kay Juan 1:12 pastor nag-ingon magod nga sa tanang motuo, sa tanang modawat, mahimo siyang anak sa Dios. So imo makita nga ang tawo nga modawat kang Kristo naa siya kahimtang sa gitawag nato og luwas. Now, ang iyang punto dinhi kung adun nakahimo og kalapasan, kanang word nga kalapasan, meaning sa akong pagsabot ani pastor, kana ba gibalik-balik ba? Wa siya niyo kung siya nakasala. Lahi man ang word nakasala og nadunay kalapasan, okay? Pero atong tan-awon ang Biblia kung unsay giingon sa gitawag og Biblia sa unang Juan, okay? Unang Juan. Okay, ato kuno tan-awon nabrihan nato ang balaang kasulatan sa unang Juan kapitulo 3 sa iyang versikulo 6. Tanawa? Ang tanan nga nagapabilin diha kaniya dili magpakasala. Kinsa ning kaniya? Kang Kristo. Dili magpakasala. Pero wa mag-ingon ang versikulo Pastor M nga dili na makasala. Lahi ang word dili na makasala o dili magpakasala. Kanang yung dili na makasala meaning to say perfect na. Oh, pero kanang makasala meaning to say naa paghihapon ang tendensiya nga ikaw mahulog sa sala. Mauna nga ang unang Juan 2:1 nag-ingon, mga minahal ko, nagsulat ako kaninyo aron dili kamo magpakasala. Apan kung aduna may makasala, ni akitay manglaban si Jesus Christ kumatarong. So meaning mga pinangga, kung naa ka diha kang Kristo, dili ka magpakasala. Intentional sinning. Makasala man ka tungod sa imong gitawag nature sa pagkatao, no? Mamagani ang lapis na eraser Pastor M kay ang tao masayop. Ang computer na cut, delete, undo kay ang tao masayop. Now, ang ingon sa size, ang tanan nga nagapabilin diha kaniya, which means kang Christ, dili magapakasala. Ang tanan nga nagapakasala, wala makakita kaniya og nuni, makaila kaniya. So kini imo pangutana, kung diha gyud ka kang Kristo, dili ka magpakasala. Makasala man ka sa imong pagkatawhanon, pero dili anang grabe nga kalapasan nga imong ginahimo balik-balik sa matag adlaw. Now karon, kung pananglitan ikaw usa ka tawo nga nakasala, nawala ba sa imo ang kaluwasan? Okay. Ato kunon tan-awon. Ato ning gibasa nga mga bersikulo Pastor M tong mga niagi nato nga programa dinhi sa Roma kapitulo 6, no? Kapitulo 6, versikulo 14. Okay, atong tan-awon ug basahon. Kay ang sala dili magagahom diha kaninyo sanglit dili man kamo ilalom sa kasuguan kun dili ilalom sa grasya. So meaning to say wala na kagi-condemn sa law kay naa naman ka sa grace. Nakaron pangutana, ang grasya ba naghatag lisensya aron ang sugo lapason? Versikulo 15 nagingon. Nanon suman, magpakasala ba kita kay dili man kita ilalom sa kasuguan, kung dili ilalom sa grasya, palayo ka na. So meaning to say, ang tao nga naha kang Kristo, makasala siya, pero dili siya dapat magpakasala. Okay. Dagan sila. Alright. Okay, higala, no? Pagkatinaw sa discussion, gumikan sa imong gipadangat nga pangutana dinhi kanato. Wa nato ni usbagyod Pastor Chris na sunod ikatulong pangutana kay ato ra gyud gihapon nga tagdon kini gikan kang 512. Pastor, nagtan-aw ko karon sa Hope Channel ngano man nga naaman mga pastor nga bakakon. Okay. Yeah, salamat kay aning pangutana igsuon no. At least wa gid nimo gi general nganong naa may mga pastor nga bakakon. I hope nga
ang imong obserbasyon mahimo nga naay basihanan kay ang ako muguntan awan ni igsoon ang imong pangutana is subjective ra kayo. Ang among gagunta dawato di katong mga objective. For example, kung pananglitan na ami pastor dinin na sayop, asa siya na sayop? Sa pag-explain ba sa Biblia, sa pagpasabot bagikan sa kamatuoran, kay lisod ba ya igsoon kung ato diretsohon nga ang pastor bakakon Nga bakakon. Oh, sayon ra bagyo kay na isulti Pastor M, pero ang pag-prove ana lisod. Mismo magani ang korte sa ato gobyerno, mingon magani ang tanan presume innocent until proven guilty. So dili maayo nga atong hukman ang pastor nga bakakon. Kung mingon tang ang pastor bakakon, kita na ang Dios ana kay ang Dios ra may makahukom. Ato kunon tan-aw Mateo kapitulo 7 bersikulo 1. Alright. Ang Mateo City, nag-ingon siya dinhi. Usa ni siya ka standard sa tanan mga Christian. Nag-ingon siya dinhi. Okay, Marcos man ako na obre. Mateo Kapitulo Mateo City. Okay. Sa iyang bersikulo 1, nag-ingon siya. Ayaw kamo pagpanghukom sa uban, aron dili kamo pagkahukman. Now, wala man mi mag-ingon mga pinangga nga mga pastor dili na gid makasala. Kay naa man as deklarasyon sa Biblia nga ang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. Roma 6:23. Apan sa dayang human siya mobalik kang Kristo, ang amo mga pagpamatuod dinhi sa mga pangutana pinaagi ra man gyud sa Biblia. Kung pananglitag na sayop mi, correction ni mi. Asa mi na sayop nga, pastor, katong una nga pangutana, nga mao kini, sayop man ang inyong tubag. So at least, amo na siyang dawaton kung nasayop kami. Kaya nga naman, dili ba ita mga superhuman being din pastor? Igo lang ta, mabigita mo ingon ta nga, kuha ang inyong ballpen, kuha inyong papel, isulat ang mga bersikulo, tapos sa programa, basa ha pagbalik kung naabagid sa balaang kasulatan. Salamat sa imo nga pagpahinumdum igsoon, pero bisan pa man niini nga pangutana, nagigug magyapon ta sa iya, Pastor M. Wala problema. Wala problema. Ato ra gid gihapon gitagad ang iyahang gipadangat din. Okay. Gikan kang 042. Ang ako pangutana pastor, isa lang ba si Jesus ug ang Dios? Si Okay. Jesus ug ang Dios, usal ba sila? Ang iyang pangutan usara bagid siya. Now, ato kunong tan-aw ng balaang kasulatan. Tingali Pastor M, nagunahuna tingay siya sa bersikulo sa Juan kapitulo 10 bersikulo 30. Ato kunong tan-aw ng Juan 10:30 kung kini nga buot nga isa usara ba na siya ka persona, duha ka persona, una usa lang sa usa ka trabaho. Okay? 10:30 nag-ingon dinhi sa balaan nga kasulatan. Ingon siya ni, ako og ang amahan usara. Okay? Wala siya mag-ingon nga, ako og amahan usara mi ka persona or unsa nga pagkausa. Kay kung imong tan-awon dinhi Pastor M, sa balaang kasulatan na ay duha nga mahimong isa. Ato kunon tan-awon sa Genesis 2 bersikulo 24. Nay nag-ingon dinhi. Tungod niini ang lalaki magabiya sa iyang amahan og ang iyang inahan og muipon siya sa iyang asawa og sila mahimong usa ka unod. Himo silang isa pero dili but pas sabton nga dili na siya duha. Okay. Kay bana dungagan sa asawa duha na siya. Duha na. Pero sa konsepto sa panimalay nahimo siyang usa ka unod. Now, si Jesus Christ ug ang mahan, duha na siya ka persona, pero sa konsepto sa pagdaog sa salvation, usa ang ilang katuyuan. Now, unsa ang pag-prove nga duha gini sila ka persona igsuon? Tan-aw nato ang Genesis kapitulo 1 bersikulo 26. Okay? Ug ato dayon tan-awon ang New Testament kung unsay giingon sa balaang kasulatan. Okay. Genesis kapitulo 1 sa iyang bersikulo 26. Nagingon. Ug miingon ang Dios, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. Unsay giingon? Miingon ang Dios, buhaton nato. That's plural, Pastor M. Nasi kauban nato ngayon. Na ikauban, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Kana siya panahon na mo pay paglalang sa kalibutan. Sa kalibutan. Oo. Paglalang sa tao. Miingon ang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong. Lisod man kayo kung atong tan-aw. Ang uban mo gunahon na Pastor M nga.
manulunda man tayo ang kuyog. Kuyog niya. Okay, granted, but not permitted nga manulunda. Ang question mo ni, na ba'y bersikulo sa Biblia nga ang manulunda kabalo mabuhat og tao? Manunuga gyapon. Kanami tamo yung tag, Pastor, buhato nato ang balay. Mangimbitar ba ko sa imo, Pastor M, kung di ka kabalo mahimog balay? Ug wala po ko diha. Ug wala sa gadiha. Isod kayo, maghimo ta og motor. Di ko mangimbitar sa usa ka tawo nga di ka balo mahimo og motor. Okay? Sa samang paagi, buhaton nato ang tao, meaning ang iyang giimbitar kabalo mo So buhat ang og issue diha tao. Pastor Chris kay ang issue diha creation ba ya? Creation ba? Oh. paglalang. So, yes. Unya, wala tayo mabasa sa bersikulo sa Biblia nga ang manulunda kabalo mo buhat og tao. So, ang iyang giibitar, katong kabalo mo buhat og tao. Now, atong tan-awon, nabag ni sila individual nga matag isa tao na to, ha? Okay. Sa Galacia Kapitulo 1. Okay, palihog ko na og basa. Galacia Kapitulo 1, versikulo 1 og 3. Okay. Nagingon. Si Pablo apostol, kinsang pagka-apostol, dili gikan sa mga tao, ni pinaagig tao, kundili pinaagig kang Hesukristo ug sa Dios nga Amahan. So, duha sila, pinaagig kang Hesukristo ug sa Dios nga Amahan. Mo magani sa panahon sa pagbautismo kang Jesus Christ, diha sa Mateo Kapitulo 3, versikulo 13 ngadto 17. Si Jesus Christ mihawas gikan sa tubig. Unya niabot ang usa ka salampati nga it is a Holy Spirit in a form of gitawag na tog dove. Unya adunay tingog gikan sa langit miingon mao ni ang akong pinangga nga anak, akong may kalipay. Lisod man tingay Pastor M ingon nga ang didto is the record to dito sa langit. So imo makita Pastor M nga duha, no? Amahan isa, ang anak isa o plus ang Holy So Spirit. you are saying sa baptism mismo ni Jesus Christ, Yes. nitingog ang amahan. Sa naka-prove Pastor M. Unya, ikaduha nga prove ang gisugo ni Jesus Christ sa Mateo 28:19, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, pabautismo kamo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Tulo na. Tulo na. Tulo ka Okay. persona sa usa ka gahom. Yes. Usa ka pagka Dios. All right, higala. So I hope nga natagbaw ka sa imong pangutana o napay mga palapad pa nga eksplanasyon ni ana apan sa kasamtangan mao kana ato mahatag kanimo higala ko. Gikan kang 862 atong televiewer. Good AM Pastor. Buntag siguro niya ni gisulat Pastor Chris gipadangat diri kanang 144,000 mao ba kana ang kauban ni Kristo sa pagmando niya sa langit? Okay, daghang salamat kay ang 144,000. Ang 144,000 gisgutan lamang kaduha sa balaan nga kasulatan. Mahitungod ni dinhi sa Revelation. Ang Revelation chapter 7 nagisgot kung di inigikan ang 144,000 o ang Revelation chapter 14 nagisgot sa characteristics sa 144,000. Now, ang imong pangutana mao ba ni sila ang gitawag og kauban didto sa langit. Ato sa tan-awon ang pinadayag 14. Okay? Revelation Makita. 14. Revelation 14. Ang iyang kinaiya niya verse 4. Mao kini sila ang wala mahugaw tungod sa mga babay sanglit, mga maputli man sila, mao kini sila ang managsunod sa kordero bisan asa siya mulakaw. So mao ni siya. Kinsa ni ang kordero? John 1:29 nag-ingon si Juan Revelador si John the Baptist, behold the lamb of God will take away the sins of the world. Tanawa ang kordero sa Dios magakuha sa sala sa kalibutan. Nya iyang gitudlo si Jesus Christ. Nya dinhi sa verse 4 chapter 14 na nagsunod sa kordero bisan asa siya mulakaw. Kinsa ning kordero? Si Jesus Christ. So, ang imong pangutana din haom kaayo sa bersikulo nga mauban kana ang kauban ni Kristo sa pagmando niya didto sa langit. Siyempre, kini sila nakaadto og langit. Kaysa John 14, actually, Pastor M, dili lamang 144,000 nakaadto ng langit, Pastor M. Kay kung imong tan-awon ang John chapter 14, 1, 2, 3, ato kunon tan-awon. Dali kita nato ang Juan 14, versikulo 1, ngadto sa 3, kay sa pinadayag. Sila siya pangutana Pastor Chris nga mao ba niyang kauban sa Ginoo sa pagmando? Yes, kay ingon man diya, ang ingon man din nga bisag asa pa ingon si Jesus Christ, kuyog siya. Precisely. Obvious Yes. gid kayo. Yes, obvious kayo. Pero kung mag-ingon ka og
sa pagkahari o sa Maluwas. pagka-Diyos ni Jesus Christ sa iyang mga pamaagi, kita gaserbisyo kan Jesus Christ, dili kita magmamando. Meaning to say, gakumand. It is Jesus Christ. Ang ato is nag-serve ta kang Jesus Christ. Now, din sa 14, okay? Verse 1, 2, 3, nag-ingon din, dili lang mga 144,000, daghan pa yun. Kinahalan dili magkaguol ang inyong kasing-kasing, sumalig kamo kanako, sumalig kamo sa Dios, sumalig usab kamo kanako sa balay sa akong amahan ana ay daghang pulianan, kung dili pa muingon ba unta ako kaninyo nga muadto ako aron sa pag-andam og dapit una alang kaninyo ug sa mahiadto na ako ug makaandam og akong luna alang kaninyo muanhi ako pag-usab, okay? Og pagadawaton ko kamo nganhi uban kanako aron nga diin gani ako ato usab kamo. Sa Revelation 14:6 giingnan ang mga 144,000 nga kung asa ang kordero tausab sila, ang apostoles og ang tanan nga nagbasa dinhi giingnan usab kung diin gani ang kordero tuusab gyapon kita. So pareha og pribilehiyo So, Pastor meaning, M. ang tanang mga niluwas, Yes. Dili lamang kauban, 144,000. dili lang 144,000. But Yes. partially, sa iyang pangutana, nitukma ang iyang Nitukma, pangutana okay. sa gibasa na to. Yes. All right, higala so palaran o bulahan, no? Kung kabahin ikaw na ng 144,000, kita higala uban pang mga niluwas nga gi-describe sa balaan nga kasulatan, bulahan kita ni anang panahon na higala. All right, gikan kang 782. Pangutana pastor, medyo mga tag-dispensa gamay ani Pastor Chris kay doon na may pundok god nga Tawag niya. murag na mention dire og ato kining tanawon ning pangutana. Okay. Tinuod ba nga ang Iglesia ni Cristo sila ra ang maluwas panahon sa paghukom? Okay. A very sincere question. Yes, Pastor tinan Chris. siya. Actually, wala man siya tingali, Pastor M, nag-refer sa Iglesia ni Cristo nga naa Kay dinhi small letter man. Oo, wala siya nag-refer. Kay ang iyang gikot dinhi ang naa sa Biblia nga Iglesia ni Cristo. Kung imo tan-awon ang naa sa Biblia mga pinangga, especially kung kamo inyong mabasa Ephesians chapter 5 verse 23 paingos 25, Colossians 1:15-16, Matthew chapter 16 verse 18 nagnaaygisgutan di Iglesia ni Cristo. Wala tayong mabasa mga pinangga nag-ingon nga Iglesia ni Cristo ra ang maluwas. Wala gaingon diha mga pinangga. Gani ang giingon sa Mateo City 21 ato kuno tan-awon ang Mateo 7. kapitulo 7 bersikulo 21. Okay. Nag-ingon siya dinhi. Okay, sa tanan nagtawag sa ngalan niya, no? Dili ang tanan, magaingon kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa ginharian sa langit, kung dili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit. Daghan unya ang magaingon kanako niadtong adlaw, Ginoo, Ginoo, dili ba na naghimo man kami mga propesiya tungod sa imong ngalan og na nagpanggula sa mga yawa tungod sa imong ngalan og nagahimo og daghang milagro tungod sa imong ngalan. Okay, ginamit ang ngalan mga pinangga natong igsuon. Pero imo makita din dili ang tanan gaingon kanog Ginoo, Ginoo makasulod sa ginharian sa langit. Walay ngalan gi-recommend diha Pastor M. Pero kaning mga word nga Iglesia ni Cristo, Pastor M, sa Biblia magod ang word nga Iglesia gikan sa Greek word nga ekklesia. Ekklesia. Okay? So kung imo na siyang bungkagon sa mga trabaho bitaw sa mga maayos Griego, gitawag nila ekkalio. Ek means preposition na sa Greek nga out of, kalio means to call. So meaning to say, dili ni siya structure, dili ni siya building, There's dili no na siya endorsement of religious affiliation. yes, Wala. mga tinawag ni sila. Laktod nga pagasulti, kung imo siyang laktoron, pag word nga ni Iglesia ni Cristo, mga tinawag. It does not mean nga mao Pagbuwas ni kalibutan. It does not mean, Pastor M, nga mao ni ibutang sa karatula. Ga-describe ni sa mga katawhan sa Dios. Say, for example, Iglesia sa Dios. Ga-describe sa katawhan sa Dios. Iglesias kamingawan. Nag-describe sa katawhan sa mga tao. Dili ni siya nga mga pangalan nga Sama ibutang sa dito nagilangan sa lang karatula. dapit sa panahon pag ni Apostol Pablo, Iglesia sa Smyrna. Yes, Kaya matag iglesia man na mang behavior, na Yes. may mga batasan. Kaya kung nga ni magud Pastor M, kung ato siyang ipugos gyud,
Okay, nga pangalan gyud ni sa simbahan. Oo, Napangutana mo ni, na ba to'y pangalan sa simbahan tong kawatan nga gilang sang sa cross? Nga gisaaran. Nga gisaaran, wala may pangalan dito nga gi-endorse niya nga Ginoo, mao bini nga pangalan akong giladala siya ro di ko ni muluason. So wala na siya mga pinagaang word nga iglesia ni Kristo nag-describe sa katawhan sa Dios. Sama sa word iglesia sa Dios, iglesias kamingawan. Mao na siya ang wagpasabot sa Biblia. Alright, higala. Mabalik kita unya sa unahan, human sa pipila ka mga pahinumdom, gikan din sa atong studio, nagakatamis ang atong discussion, gumikan sa mga pautana nga inyong iparangat dinhi, palihog ay kamughawa, mabalik kami unya sa unahan. To me, the joy, which money cannot buy. Lee and very hospitable, and most of all, a part of your operation. Dynamic Living returns with new episodes now on Mondays, 6 to 7 p.m. Dynamic Living, the total you on Mondays. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Balik higala ang tulumanon pangutana pastor ay kalimot higala nga kini nga tulumanon imong mabati matag alas 6 santod sa alas 7 ang taknas gabion matag Martes o Huwebes no dinhi sa ato nga studio sa Hope Channel South Philippines. All right, padayon kita higala nga magatubag sa mga pangutanang inyong ipadangat dinhi og dinhi na ay pangutana medyo basahon lang gihapon nato Pastor Chris wa man gitay giusab ni ini gikan sa pagkuha nato nini sa computer gikan kang 974 kung magaling nang naasa karon nagapaminaw ka karon 974 ang imong ipadangat dinhi nga pangutana palihog lang og modify lang siguro og sa bagha Pastor Chris kay basahon lang nato maayong gabi asa dapit ang judgmental sa mga sa magkalag murag Okay. di kay Dili kita kakuha itong aning word nga judgmental. Kaso wala ta kabalo ba si clerical error ni siya sa pag-type niya nga nasulod siya una ang word nga judgmental. para mo to pastor murag legal gini nga midangat ini kanama gud nga cellphone number. Kay kanang word nga judgmental sa magkalag mangyang gibutang ganini magkalag, magkalag. Ibutan talag mga kalag ni. Mga kalag baka So nagtuo ko Pastor M nga ang nangutanan ni nagtuo nga ang kalag dili mamatay. Kung ang tao mamatay, ang kalay something mugawas. paghukom. Yes. Ang something mugawas iyang lawas ug ang iyang pangutana unsay paagis paghukom ni ining Just, mga but maybe for the sake of discussion na lang siguro Pastor Chris ato lang siguro tagaan gyud og hustisya na yung pangutana. So hangyo na nato nga sa pananglitag nasayop man mi sa among ginahuna nga mao ni nga kuan mo follow up lang ka og text sa sunod, okay? Pero ingani ang amo nga gitawag og pagsabot. Now, ang mahitungod sa kamatayon kay kaning word nga kalag alang sa uban nagisgot magyud kamatayon pero alang sa Biblia dili ni siya ingon nga nagisgot sa kamatayon kay kung atong tan-awon ang gisgutan ato man gikutlo katong niagi Pastor M kaning Henesis 2 balikan kun atong Henesis 2 bersikulo 7 nagingon siya diri city o giumol ni Jehova nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta o gihoy pa niya sa mga buho sa iyang ilong sa gininhawa sa kinabuhi ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Formula na siya. Formula. So dust plus breath of life equals living soul. Kining word nga kalag sa Cebuan ang English ani is soul. Namo ko'y mga moderno nga hunahuna karon mga kaigsuonan nga moyong gikag kalag ang ilang in English Pastor M ghost. Yeah, okay. Of course nga kinimgong word nga kalag sa hunahuna sa uban ini kamatay sa tao na something mo gawas dili mahikap invisible dili nimo makita apan ma-feel nimo kay ang word mingo bugnaw kuno unya manimaho kunong kandila manimaho kunong bulak daghang mga ibang imagination dili kani siya mao
or makaplagan sa balaang kasulatan nga konsepto. Balo ka asagikan mga pinangga, kini magod ang atong tradisyon gitagaan og kinabuhi sa radyo og television. So ang unahuna sa uban nga naagyoy kalag nga ini kamatay sa tao na something magawas. So, Pero sa ang lawas nga madugta, mamatay ang tao, ang iyang kalag, Magawas. napagyapon. Magawas Magsuroy-suroy. kuno. Okay. Mabitaw nga ilang gi-interpret ka ng sa Acts chapter 1 verse 3 nga ang tao mamatay, ang iyang kalag magsuroy-suroy sulod sa 40 dias. Okay? Kay ilang gikuha nga konsepto nga pagkamatay ni Christ, nabawnaw siya 40 days si Christ ni adto pagyud sa iyang mga disciples, disciples sa pagpurog nga nabanhaw siya. Okay? So ang ilang una nga di gid ay mamatay. Mga pinangga so kwahi ang gisgutan sa buhat. Ang sa buhat mahikap si Jesus Christ. Makita sa iyang pagkabanhaw. Mukaon pa magay-isda nga sinugba Pastor M na na-record sa Lucas Kapitulo 24. Now, ang kalag nga pagsabot sa uban nga dili makita, mo na wala sa Biblia. Kay sa Biblia nga atong gibasa Genesis 2:7 nga ang abog gidungagan sa ginhawa si Dios na himong kalag nga may kinabuhi. So ini kamatay day sa tao minus gininhawa kalag nga way kinabuhi. Ato kuno tanawon ay Ecclesiastes Kapitulo 12 sa iyang bersikulo 7. Aron ato masabtan nato kung unsay giingon sa balaan nga kasulatan. Nagingon diri. Ug ang abog mo balik nga ni sa yuta ingon sa kaniadto ug ang espiritu mo balik ngadto sa Dios nga mo'y naghatag niini. Unsay giingon diha? Ang abog kuno mo balik sa yuta ug ang espiritu mo balik ngadto sa Dios. Kining word nga spirit manggo pinangga sa langyaw ni nga pinulungan sa Hebrew meaning gininhawa Pastor M no. Unya gikan ni siya sa gitawag og ruach nga Hebrew ang uban mo pronounce ani Pastor M is ruach no. But anyway, imo makita dinhi nga ang kahulugan ani kung imong tanon sa kaning strong exhaustive concordance ang but pa sa wind, breath, no? Gininhawa. Tama gid Pastor M kay nganuman. Spirit. Ang pagbuhat sa tao gikan sa abog, ginungagan og gininhawa sa Dios which means life. Okay? So nahimo siyang living soul. Base sa Genesis 2:7. Base sa Genesis 2:7. Kini Ecclesiastes Pastor M. Ato nakita nga gi-quote ni dito sa Genesis 2:7. Ang naigo mo siya ug ang abog mobalik nga ni sayuta ingon sa kaniadto. Oho. Asya siya nag-quote anang word ingon sa kaniadto, balik dito sa creation. Nga diin gibuhat sa Dios ang tao nga gikan sa abog. You are ug saying pagsiginawa. ang Ecclesiastes ni suportar sa Genesis. Yes, gi-quote niya ang balasahon sa Genesis. Okay. Meaning, ang author ani Ecclesiastes nakakuha og knowledge about sa kinabuhi sa tao gikan sa Genesis. Nagbasa siya sa Book of Moses kanang Genesis, Exodus, Leviticus, gitawag man na siya Pentateuch. So Okay. imo makita nga naa di ay ang theology ni ay nakita pa sa M. Naamagod po yung usahay, Pastor Chris, nga sa kalantip usahay sa hunahunahas tao, ipagsinumbagay nila ang mga teksto. Pero never it happened in the Bible nga ang mga teksto nagsinumbagay o nagkasumpaki. Yes, dili gid pwede magkasumpaki, magka-contradict ang Bible. Kung magka-contradict man ang Bible sumala sa imong pagsabot, na is something wrong sa imong interpretation. Okay. Kaya dili pwede nga ang Bible magka-contradict sa iyang kaugalingon. Na is something wrong sa atong interpretation. Na karon, ang question mo ni, inig kamatay sa tao, hain naman siya. Okay? Okay, muna Ato yung ko nang dakong tanaw pangutana. na. Okay. Dini sa Ecclesiastes chapter 9 verse 5 ug 6. Ato ko nang tanaw na gihan. Kay ang mga buhi na sayod nga sila mga matay. Kita Pastor M, kabaluta kanu sa tama mata kanu kanang buhi pa bata ginahawa pa bata wala. Okay, ingon dinhi, apan ang mga minatay dili mahibalo sa bisan unsa. Ni may balos pa sila tungod kay ang ilang handumanan hikalimtan. Zero gina siya, Pastor Zero. Chris. Wala na gyud. So, sayop ang hunahuna sa uban nga inig kamatay sa tawo siya, oy, magbehave mo ha. Kay ang inyong lolo, ang inyong lola nagtan-aw sa ato karon. You are saying, Pastor Chris, So, nga nagunauna sila nga na ay knowledge ang patay, ang kalag nga mugawas gikan sa lawas. Pero dinis Biblia Pastor M, ang ilang handumanan hikalimtan. wala na gyud. Wala na gid. Na nakatambong kog usa ka funeral service Pastor M. Namina lang ko. Nga ang usa ka speaker daingon, kamo naguol mo, okay? Pero wa ba mo mahibalo nga ang namatay karon nagtan-aw sa ato karon nga ga-smile? Oho. Oh, so kuhay sa atong nabasa Pero Pastor ang M. yata tong tuyo, Pastor Chris, ang iyang motibo ang pag-comfort sa Pag-comfort. nagbagutan. Oh. Baguntan. Iya kay ang ilang theology nagunahon naman nga ang lawas ray namatay pero ang kalag wala. So mo to iyang gisulti.
Pero sa Biblia nag-ingon kay ang ilang handumanan hikalimtan. Na unsa pa may mawala sa tao kung siya mamatay. Sundan nato sa pagbasa sa bersikulo 6 na maingon man ang ilang gugma, mausab ang ilang pagdumot, o ang ilang kasina, na wagtang sa kanhing panahon, ni may bahin pa sila sa gihapon sa bisan unsa nga butang nga gibuhat ilalom sa Sayop adlaw. gid ay Pastor Chris mo ingon ba kung naa kay kontra pananglitan na namatay ba Oo. namatay tapos pag mamatay gani ko kalagon ta ka. Oh, kana mingon nagkalagon ta ka. Okay. Kana usahay kana bitang figure of speech gani Pastor M nga higugmaon ta ka hantod sa kamatayon. Oh, di ba? So, Sa ato pagkamatay nalagyan po ng gugma. naalang gyapon unya ka nang dumtan tagyud ka, balunong ka na hantod sa kamatayon. So, wala gid na Pastor M kay ingon mo dinhi limtan niya iyang hanumanan, mawala ang iyang gugma, mawala ang iyang kasina. Imagine nimo Pastor M, mura siya gasaper kung naa pa gyud siya. Napag knowledge si M kay ngano man kung pananglitan bag-o sila gikasal ang bana na disgrasya unya pagkamatay sa bana nigawas ang iyang kalag as alleged no gawas ang kalag na mag-uol siya tan-aw siyang asawa Pastor M nga minyo ano gotro Kung tugutan nato. kung tugutan nato Pastor M di ba so imo makita din nga tama gyud ang giingon sa Biblia nga ini kamatay sa tao mura gyud siya natulog So, Pastor M ang tao kung mamatay, wa gyud say kalainan sa lungon nga gisudlan, puro lagi sila non-living. non-living. Now, kung imong tan-aon, mura ra gyud siyang natulog kabantay mo atong gibasa nato mga niagi nga mga pagtuon sa John chapter 11 ingon si Jesus Christ kang Lazarus nga namatay ingon siya nga natulog si Lazarus. Nganuman kani bitaw matulog ka Pastor nagpractice ka kamatay. Tinuod. Pero ang advantage sila sa tulog ay magdamgo ka. Pero ang namatay wala na sila gitawag natog damgo. Kung mananglitan og buhi na sila, nagsuroy-suroy, moingon tas Jesus Christ ay magkabalaka kay sila saro, ulo namatay iyang lawas, na aman nagtanaw sa ato akaron. So ana ba? Yan ang tato. Now, sumpay, versikulo 10, unsay giingon? Bisan unsang ang hikaplagan nga buhat sa imong kamot, buhata ka na uban sa imong kusog, kay didto sa Ziol, Hebrew nga pinulungan, lubnganan, ang word nga Ziol. Kay didto sa lubnganan or Ziol, di ni ka muadto, walay buluhaton, nilalang, ni kahibalo, ni So kaalam. gi-address na sa mga buhi pa. Yes. Una siya nga, walay kahibalo, nilalang, ni kaalam. Meaning to say, wala kay knowledge. Kaya mo na nga, Pastor M, nga kung maka-observe mo og mga serbisyo sa patay sa 70 Adventist, ang among mensahe more sa pag-comfort sa namatay. Dili alang sa patay. Kay ang patay manggod, nagpahulay na siya. Unya, wala na siya kabalo, kinsay naa sa iyang palibot. So, i-comfort ang namatyan, Pastor M. So, muuni ang ginguna, ang question ang uban nga, ang kalag manggod, dili magod mamatay. Mabitaw nga ang ilang konsepto, hangtod sa kahangturan, naa siya sa linaw nga kalayo, kay ang kalag dili mamatay. So, kuwahi gyapon sa balaang kasulatan mga pinangga. Kay atong tan-aw dinhi sa Ezekiel, okay? Ezekiel kapitulo 18, versikulo 4, nag-ingon, ani akaron ang tanang mga kalag, ako man, ingon man ang kalag sa amahan, ingon man usab ang kalag sa anak. Ang lalaki, ako man, ang kalag nga makasala, kini mamatay. Kano man Pastor M, sumala sa itong gibasa, kining lawas, mo ni ang kalag. Remember, Genesis 2:7? Ang tao gikuha sa abog, gihuypan sa gininhawa sa Dios buo sa ilong, o ang nahimong kalag nga may kinabuhi. So sa ato pa kini nagstorya karon gitawag og kalag nga may kinabuhi, kamo karon nga naminaw gitawag og kalag nga may kinabuhi. Inig kamatay tawgon ikaw og kalag nga way kinabuhi. So posible na gid Pastor Chris nga kini nga mga dagdagan karon nga mga gitawag nato ingnon ta kamatuoran. Gitagaan lang gyud kinabuhi usahay sa mga pelikula Yes. nga Radyo, although wala television. gid siya sa Biblia. Mabita nga kanang nga mga istorya Pastor M dungan na sila sa mga istorya sa word nga balbal, kalag, sumala mga pinangganawa bugod na dunggan gikan sa mga radio station og mga tulo ka higanting television networks nga nag-ingon nga naitaw gikaon sa balbal. Wala kay naitaw nga gisuyop ang iyang dugo, naitaw nga natakdan sa iyang pagkabalbal, wala.
no? Tungod kay kana siya naa sa hunahuna sa tao, mao gyapon na ang word kalag, no? Wala may mabasa dinhi sa balaang kasulatan mga pinangga nga ngini kamatay sa 12 ka apostoles nagsuroy-suroy pa ang ilang kalag nini nga kalibutan. No, so walay kalag nga hunahuna sa uban nga mugawas gikan sa lawas sa tao kundi ang lawas sa tao mismo mao ang gitawag og kalag nga may kinabuhi. Okay, so it boils down, Pastor Chris, nga anything that the Bible would not agree, we dismiss it. Yes, tino na siya. Mo gani nga balik sa Biblia, ang atong talamdan Biblia ra gyud. Dili ta mo kuha og mga fundamental belief nga dili gikan sa Biblia although magamit ang history aron sa pag-prove sa mga kasaysayan kaniadto pero maggamit ta og fundamental belief or doktrina kinahanglan gikan gyud sa balaan nga kasulatan. All right. Higala, mao kato ang saysay sa maong pangutana. Pangutana ni 974. Ni ay pay pangutana Pastor Chris 604 sa mo siyang cellphone number. Na ipangutana Pastor, daghan man daw ang nagbantay og Sabado. Okay? Yang giganda ni Pastor Chris, Davidian, Elijah, Reform, o SDA. Ang pangutana, kinsa man ang tinuod ani nga pagtulunan. Okay. Salamat. So daghang salamat niya na binangga nga igsuon. Kini nga pangutana Pastor M exclusive ra gid unta ni sa Seventh-day Adventist, no? Dili man ta gani ni angay nato dalon sa kangay kahanginan kay wala man sila kasabot kinsa ning Davidian, wala ni sila kabalo kinsa ning Elijah. Kay ngano man wala man ni siya nadungog sa tibok nga kalibutan. O wala ni siya. So meaning kung imong una-unaon magawas gid ni siya kay ngano man ingani magud Pastor sa tibok kalibutan pila ra sa kay Davidian. Okay. Sa tibok kalibutan pila ra sa kay Elijah. Na kung imong balansihon kung sila ang tinuod kanos magyaka mo balik ang Ginoo. Unya ang Biblia atong tanaw na Daniel 12 kapitulo 4. Okay. Daniel 12. 12:4. Ganagyon. Ingon siya dinhi, apan ikaw o Daniel himo ang tinago ang mga pulong og takpi ang basahon bisan pahangtod sa panahon sa katapusan daghan ang modalagan ngadto nganhi og ang kahibalo muuswag. Sa katapusang mga adlaw muuswag ang kahibalo. Nag-uswag ba ang kahibalo sa Book of Daniel? Kay kaniadto Pastor M gipatak-op man ni Daniel kay di man ni siya masabtan sa mga tao kay alang man is katapusang mga adlaw pero kini karon nga mga mensahe na reveal na sa tibok kalibutan so na atas last days kung na atas last days ang mensahe Pastor M naa pa sa Claveria Na, inaram na sila diha. naraman sila da ang last days naa pa sa Bugo na magyapon na sila diha so imo makita nga kano sa baka mo balik ang Ginoo. Dugang nga bersikulo, ikaduhang Timoteo kapitulo 3. Okay. Bersikulo 1, okay? Atong tan-awon. 3:1 nag-ingon. Apan sabta kini nga unya sa kaulahi ang mga adlaw. Managabot ang panahon nga malisod. So malisod na ba ta karon? Yes. Niyatas kaulihang mga adlaw. Unsay pasabot sa kaulihang adlaw ang mensahe 200 pa kabuok ang membro. Okay? Ang mensahe 1,000 pa kabuok ang membro. So imo makita asa man sila gikan? Gikan sa Seventh-day Adventist unya gitawag nga gi-remove na ang ilang membership sa gitawag nga og church. So kung imong tan-awon bala ang kasulatan dili sila minagdala sa mensahe sa Revelation chapter 14. Nga mulukop sa tibok Three angels message. Three angels message mulukop sa tibok kalibutan. When in fact Pastor M daghan man tag masultin ini pero sa akong gikaingon exclusive yun tani nga pangutanan sa Seventh-day Adventist pero nihatag lang tag mga partial nga mga tubag dili in detail tungod kay mubo atong panahon ikaduha pa kini nga pangutana alang nagyud dito sa atong hawanan no aron mapasabot nato pag-ayo pinagbasahon nato Sa tuyo nga madaog pagitunta sila balik madaog sa inahan nga iglesia. Yes, so mao gani nga ang among apilar nga usahan na lang nato ang buhat
Okay? Dili na lang tang mulantaw ug kinsa atong malantaw kun dili ang Biblia na lang aron ang uban mabenepisyo gyapon sa atong mga mensahe gikan Wa sa gid po ulang tayo kasulatan. tuyo, Pastor Chris, nga tagaag detalye Yes. nga mo na magbabag hinoon diri sa Hope Channel. Yes, mao gani. Wala. Okay. Second to the last nga pangutana, Pastor Chris, gikan kang 472. Good PM, Pastor, ask ko, murag may relasyon ni sa unang pangutana, Nga Pastor. ni na, no? Ask ko, ang amahan nga Dios, usara ba sila ni Jesus? Ni Jesus Sa Christ. binuhatan Sa binuhatan og Ug hulagway. hulagway. Okay. So, unahon taning hulagway pinangga aton tanaw ng Kolosas kapitulo 1 bersikulo 15 og 16. Okay? Ato kunon tanahon. 1. 15. Siya mao ang dagway sa dili makita nga Dios, ang panganay sa tibuok nga kabuhatan. So, meaning, kung imong tan-awon ni siya, mas spiritual man ni siya, literal, kung ato ignon nga, nagisgot ni siya, o kinaiya, pwede yapon Pastor M, nga pinaagi kang Jesus Christ, kung gusto nimo maila-ila ang amahan, naa sa diha kang Jesus Christ. Kung si Jesus Christ gugma, ang amahan gugma usab. Okay? Kung si Jesus Christ maluluyon, ang amahan maluluyon usab. Kung si Jesus Christ masinabuton, ang amahan usab masinabuton. Kaya nag-inguman si Jesus Christ mao ang dagway sa Dios nga dili makita. Okay? So kung imong tan-awon gani the very image of God, Pastor M, para sa ato gibuhat man ta sa mas dagway sa Dios. Kung imo na siyang iditalihon, ang uban wingon nga nagisgot na siya og 4 aspects of life: the physical, the mental, the social, and the spiritual. So si Jesus Christ usab gihulagway diri nga dagway sa Dios nga dili makita. So imo makita, imo mahibaw-an disbala ang kasulatan nga dili maglagyo ang kinaiya, dili ingon nga usa ra gyud ang kinaiya ni Jesus Christ ug sa amahan, no? Dili ingon nga ang isa sa mas tao nga ang usa ulitan, ang usa sungugan. No, dili. Kini sila matawag kayat nato nga ningog siya mao ang dagway sa dili makita nga Dios, ang panganay sa tibuok nga kabuhatan, no? So imo makita nga nausa sila sa gitawag nato og pagluwas sa tao, nausa sila sa pagigugma sa Divinity, tao, sa pagkabalaan, sa pagkabalaan. sa tumong ug tingwa sa pagluwas sa kalibutan, nausa sila. Okay. All right. Katapusan pangutana, Pastor Chris. 901. Good PM, Pastor. Mangutana lang ko kung nganong luwas man gihapon si Samson. Nasayod man ta nga supingko ug supakiro man to siya. Og sa iyang gihimo nga pagpakamatay, di ba naghikog man to siya? Og giamong niya ang iyang kamatayon ang libuan ka mga tao. Di ba dakong sala man kaayo ang paghikog dayon nangamong pagyud siya nganong luwas man gihapon siya. Ang iyang unahuna aning nga hikog, Pastor M, sama sa uban nga naghikog na problema. Dili ni siya hikog nga naay problema, Pastor M. Okay. Ang mission baya ni Samson, mamao sa mission ni Apostol Pablo. Naay panahon nga si Apostol Pablo lutuson. Panahon Katong prison. kamatayon katong giduphan niya ang tong building gibungkag nga naamong ang namatay siya og ang katawhan. Atong pa og comparative sa kang gitawag kang Saul, kang Paul, no? Si Paul sa makadaghan na priso, giatim og patay. Pero si Samson, Pastor M, di wa na siya to'y laing choice. Nagapos gud siya. So tuara siya dito niya, gusto niya nga tumanon gyapon niya ang gisugo mission sa sa Dios iya. saya. Ato kunon tanaw, Pastor M, Okay. sa Judges chapter 16, okay? Maghukom Atong 16. pamatuan ang motibo ni Samson Na maayo ang iyang motibo. Dili ingon nga ang uban naghikog tungod kay likayan ng utang, ang uban naghikog kay depression. gibulagan, ana di ba? Kini dili ni siya hikog nga kani bitang nawad-an og paglaom. Apan kini siya usa ka butang nga iyang gipaningkamutan nga matuman gyapon niya ang gisugo sa Dios. Pero dili gid siguro hikog ang ato matermino ani Pastor Chris. Kung sabto nato ang iyang mission. No? Yes. Ato tanaw na Okay. ang Judges 16:28. Okay, 16:28. Nag-ingon diri. Og si Samson misangpit kang Jehova og miingon. So meaning dili ingon nga Dapat siya naghikog connection sa kay Ginoo. naghikog kay nawad-ag og paglaom. Naani siya connection, no? Okay, misangpit kang Jehova og miingon. O Ginoong Jehova, hinumdumi ako. Ako nagahangyo kanimo
og baskuga ako. Ako nagahangyo kanimo niini lamang makausa. O Dios, aron ako sa makausa makabalo sa Pilistiyanon tungod sa duha ko ka mga mata. Og si Samson mikupot sa duha ka kinatiliwad ang haligi, diin ang balay gipahalo na. So, mo na ang gitawag og naa sa una ni gitawag na tuog Samson. Na karon sa Judges 13:5, Pastor M, ato ko nang tanawon. Okay? 13:5. Naging siya diri. Kay ania karon ikaw manamkon og mga anak og usa ka anak. Inhanin ni Samson. Nga lalaki og walay nabaha nga mo dapat sa iyang ulo kay ang bata usa ka Nazareo mo ni si Samson. Okay? Ngadto sa Dios gikan sa tiyan og siya ang magsugod sa pagluwas sa Israel gikan sa kamot sa Pilistihanon. Suminto siya ang tigluwas, pinaagi sa pagpakig-away. So iya nakita tuad dito nagtipok ang mga gamhanan nga mga tao, kus ganon nga mga great ba, nga mga Pilistihanon, o makita nimo kaaway sa Israel niya, sobra to og mga 3,000 Pastor M. So iya nakita nga it's high time nga mataga-aguste siya ang katawan sa Israel. Nga di in treatment to sila sa kaluwasan sa Israel. Remember, gipakataw si Samson aron mo luwas sa Israel. Sumauto nga nakita ni Samson ang iyang mga kapildihan kaniadto, iyang gibati nga at least na asyay gitawag na tuog mahimo. Ug matud sa komentaryo Pastor M sa Biblia, mas daghang pag namatay si Samson sa panahon sa pagtulod niya sa ligi kaysa iyang pagkinabuhi kaniadto. Now, kato iyang giingon Pastor M nga nganong maluwas, na amoy makita nato ang bersikulo Pastor M nga implied nga maluwas. Kay kung imong tan-aw ng Hebrehanon kapitulo 11, okay? Hebrehanon kapitulo 11, aron ato makitaan kung 11 gipadayag sa balaan nga kasulatan. Sa 11 bersikulo 1 Pastor M, gitawag ni sila og mga heroes of faith, no? Mga tao nga kaniadto nangalagad sa Ginoo nga namatay na. Gani sa bersikulo 1, yes, patriarka. Sa bersikulo 1 nagingon karon ang pagtuo mao ang pasalig kanato sa mga butang nga atong gipaabot og panghimatod sa pagkaana sa butang nga di nato makita. Og nagsaysay dayon siya sa mga champion sa pagtuo kaniadto. Versikulo 4 nagingon tungod sa pagtuo si Abel, bla bla bla. Sa versikulo 5 tungod sa pagtuo si Enoch, bla bla bla. Sa versikulo 7 tungod sa pagtuo si Noe, bla bla bla. Mga heroes ni sila sa mga pagtuo kaniadto. Now pag-abot sa versikulo 32 Pastor M nagingon, ug unsa pay uban sa akong isulti kay pagakulangon ako sa panahon. Sa paghisgot mahitungod kang Gideon, kang Barak, kang Samson, kang Jepta, mahitungod kang David o kang Samuel. So imo makita nga kini mga tawhana Pastor M nalambigit sa kaluwasan. Meaning to say, na-appeal si Samson dito. So insakto ang pangagpas sa pangutana nga luwas gyud si Samson. Luwas gyud si Samson kay naa man na-appeal siya sa mga heroes of faith. Dire. Now, imo makita mga pinangga nga ang natabo dili to siya ingon nga suicide kay Kikog. na nadikabsan sa iya na depression no. Kato siya usa ka mission iya gyapon gituman ang mission sa Ginoo nga siya mahimong manluluwas sa Israel sa pagkaagi nga tuana dito ang Pilistihanon halos tanan tuana dito sa mao nga building. All right, higala. Wa na gitay igong panahon sa pagpadayon sa unahan. We just hope nga kamo natagbaw sa mga minugbo nato nga mga discussion sa mga gumikan sa mga pangutana nga inyong ipadangat dinhi. Busa nga hantod sa sunod higayon higala sa atong panag-uban niini nga tulumanon pangutana pastor, padayon kamo nga magapadangat sa inyong mga pangutana o kana atong kahatagan o mga tubag hinabwa gyud mismo sa balaang kasulatan. Pastor Chris, sa atong pagtapos magahimo kita sa pag-ampo kauban sa 777 Global Initiative of Prayer. Okay. Magampo ta. Dalay ko mga mahan, salamat sa imong kaayo, salamat sa imong gugma, salamat sa mga pulong nga imong gibilin nga diin kami adunay gabayan samtang kami maghulat sa imong pagbalik. Kami nagaampo o Dios nga ikaw magapanalangin sa tanan televiewers usab sa crew ug dinhi sa Hope Channel. Tuguti nga ikaw magapadayon sa pagbisibi sa imong panalangin nga kini nga programa magpadayon hantod sa imong pagbalik. Ilabi na usab nga mahimo kini siya nga instrumento sa pagdaog usab
paghatag impormasyon, paghatag edukasyon, mahitungod sa espirituhanong bahin nga atong makatunan dinhi sa Balang Kasulatan. Salamat ning tanan kay kini among ipangayo sa walay laing ngalan nga gihatag silog sa langit nga diin kami maluwas sa ngalan lamang ni Jesus Christ. Amen.